quote, di namin kayang manood. Kini ang nahimong tubag ni Veronica Duterte, dihang gipangutana siya sa interview kung nag-monitor ba siya sa confirmation of charges ni former President Rodrigo Duterte kon Fprrd niadtong miaging semana. Sumala kang Kitty, lisod kanila sa iyang mga igsuon bisang iyang inahan nga mulantaw sa nahitabong hearing apan giingong padayon gihapon sila nga nagapangayog update gikan sa legal team sa iyang amahan. Ato paminawon ang tipik sa pamahayag ni Kitty Duterte. I think it's the same for the four of us and for my mother. We don't really watch the mismo because hindi namin kaya, honestly. It's hard for us. But of course, we do keep in touch with the legal team and just to see the progress. Sa karon, ginahulat pa nga mahuman ang 60 kaadlaw nga deliberasyon sa International Criminal Court judges sa mga gipresentang ebidensya sa prosecution. Ay mahibalaan kung magpadayon ba ang kaso ni Fprrd. Ato paminawan ang dugang pamahayag ni Kitty Duterte. You know, he rarely ever calls himself politician. Di man galing na magpatawag ng presidente sa una during his time. Ang favorite niya na ginatawag sa iya is Mayor Good. So, he's the same, always the same. He calls himself public servant instead of politician. Tatak RMN